Pisaban mga kaigsunan. Ang Diyos maayo. Oy, way mitubag. Murag dili maayo ang Diyos ninyo ba? So ganito itong itubag, ang Diyos maayo sa tanan panahon. Ang namurman og ang Diyos maayo. Maayo ba uroy? Itubag maayo ba uroy? God is good all the time. Sa di pa kong padayon mga kaigsunan, kung pasalamatan mga batanon, dyan man po dito sila uban sa annex. Kamao po sila, kaya ang speaker gikan sa annex sila pwede kanta. Salamat kayo. Sa pastoral staff, Pastor Kabil o sa elder staff na to, daghang salamat sa imbitasyon. Kinalaging layo, kahit tagipuyan, talang sarat ang makaanhin din eh. Nabod din na Miss Annex, layo kayo. So, salamat sa invitasyon mga kaigsunan. Samtang ko nagtanaw-tanaw ganihan mga kaigsunan, na malagdong ko sa mga kaigsunan sa bagong taas, na gunahon ako, naghihung-hungan akong Ginoo. Dako-dako yun imong andamon nga luna para sa mga katawhan sa bagong taas. Why ni amen. Pero magsabot ana kay diri kuno sa atos Pilipinas, kinahanglan pata suguon og amen. Sa ubang nasod, kada istorya, amen. Diri sa ato suguon sa ayha mo amen. Nanad magutana, pag di natuson, di mo sugot, di ba? Pero wa nay problema sa ako mga kaigsunan. Pero ako nang ginaingon ganiha. Murag dako-dako gyud ang andamon sa Ginoo nga luna para sa katawhan sa iglesia sa bagong taas. Kay og inani lang kadako iyang andamon magsinikhanay kita dito. Daghan kay magkatawhan sa bagong taas mga kaigsunan. Ganiha akong nakita mga kaigsunan sa di pa kong padayon, di ko mo padayon kay murag I would feel very guilty kung di na ako ni isulti mga kaigsunan. Namang ko ko'y mga tao giningan utangan ako kabubuton. Ako'y mga classmates nga nagtabang po na ako o kanang padasig ko ba ni Aspilman. Ako ni classmates high school. Makalilisang mga kaigsunan. Ang Diyos maayo yun. Wa ko magdahong na magkita ni sa bagong taas. Unya, ingon ani ang sitwasyon sulod sa iglesia. Kamo na lang putiwas ana. Napoy mga katawan, mga kaigsunan, mga igsoon nato sa Diakos Mountain View nga dako kay katabang nako. Pero meron akong department kay gitrabahuan sa maisan. Akong supervisor si Sir Alamo o si Ma'am makalilisan. Wa gyud ko sukad kadungog nga nasuko ni siya sa iyang mga sakop. Ngani ubang mga estudyante mamalhin sa iyang department. Puno kayo pero nagyapon sir, God is good gyapon with Ma'am Alamo. Thank you kay sir sa imong kaayo nga gipakita namo. Nakoy mga classmates po dinhi dili sa classroom kun dili sa ulo pod no, classmates sa ulo. Daghan kayo, kita na ko kaniha perti yung suwawa gyud. O gisulawan mo sa ako, masulaw pa ng inyo. Pero sige lang, padayon ta. Nagbasa ko magsunan di palang dugay sa basahon sa proverbio. Ako nakita magsunan usa ka sinulat sa usa ka tawo nga dili kaayo ilado. Ngani akong gibasa ang komentaryo ni Mrs. White ug uban pa nga mga komentarista sa Biblia. Walang kaayo sila gihatag sa pagpailaila nimong tawhana. Sa ang akong pasapot mga igsunan, makita nato ni sa Proverbio versikulo 30. Kung naamoy Biblia mga igsunan, i-Bible o unsa man diha atong ablihan ang atong balang kasulatan sa
Proverbio, Kapitulo 30, niya sa makita sa versikulo 7, 8, ug 9. Ngani ang iyang introduction ng kaigsunan, ambot sa inyong Biblia kung doon na sa introduction, ginaingon din nga, this is the wisdom of Agur. Namunahon ako, kinsa man si Agur. Wala yun makaigsunan. Ingon lang nga anak siya ni Jackie. Ako'y nadunggan sa unas pagkuntaas nga taga-diri man ko ni Agur. Pero ni na mong Agur nga niya Biblia nga nagsulat ani. Ang title din na magsayunan ng The Wisdom of Agur. Akong basahon makaigsunan sa akong kaugalingon nga Cebuan translation. Gibasa ni Brother Fred Ganiha ang pinadayag nga translation. Basahon ako sa akong kaugalingon nga translation mga kaigsunan. Unahon ako sa King James. Verse 7, two things I request of you. Unya na close and open. Ingon diyan gini, deprive me not before I die. 8, remove falsehood and lies far from me. Give me neither poverty nor riches. Feed me with the food allotted to me. 9, lest I be full and deny you, and say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and profane the name of my God. Magampo ta mga kaigsunan. Diyos na mong labing gamanan, tagiya ka sa mong kinabuhi o kaalam. Among ginahangyo ikaw Ginoo nga ikaw mong pataliwala ka na mong tagay kami sa kaalam mong kinahanglan. Nga among masabtan, kini mga pulong among magamit sa among kinabuhi sa tag-adlaw. Samtang kami Ginoo magahulat sa imong pag-anhi. Daghang kayong salamat Ginoo sa imong pagtubag sa pag-ampo. Limpyuhay kami Ginoo sa among tanan na mong kalapasan kay kini ang gisalig ug lauman madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ingon ang maong pulong mga kaigsunan, duha ka butang akong gihangyo kanimo. Ayaw in taon ihikaw kanako kining mga butanga sa dili pa ako mamatay. Kuhaa ang mga bakat o mga unsay gingon diha sa inyong translation sa Cebuan. Ha? Unsa ang falsehood? Ha? Mga bakat gihapon? Unsa diha? Mga kabakakan. Kuha ka nako. Unya tagay ako. O bisan kapobrihon o dahil ingon nini tagay ayaw ako hatagi niya ng kapobrihon o bisan pa ang kaabundansya pakan ako sa pagkaon nga alang lang gayud kanako kay bisan basin ko niya ako mabusog o ako ikaw nga ilimod o unya magaingon ako kinsa man di ay si Jehova o basin pa man ako mahimong uyamo o mangawat ako o akong pasipalahan ang ngalan ni Jehova. Mga kaigsunan ako ning giuluhan o duha ka butang ang akong hangyo. Two things I request before I die. Sa social media mga kaigsunan, doon na ilang gina-suggest nga naay mga lugar nga agay natong bisitahan sa dili pa ta mamatay. Ambot og makabisita magid putaan ni. Pero mo na ilang giingon, ang number 1 kuno nga lugar nga ato gyud bisitahan sa di pa ta mga matay kining Pyramid of Egypt. Ang uban nakaadto na, I know nga silang Pastor and Mrs. Kamagay nakabisita na ani dito. Naapoy giingon nila nga kining Stonehenge
sa England nga katingat-an mga kaigsunan ngano nga napurma ni gingon ana nga wala man untay naghimo niini. Natural ra gid ang pagkapurma. Wonders of the world. Napoy sinkhole dito Central America na tingala sila mga igsoon kaya ang tubig gasulod dito pero wa sila kabalo asa mo gawas. Sige lang gasulod. Wala sila kabalo asa mo kinahanglan inyo ning bisitaan. Kining Grand Canyon sa Arizona, adaghan na nakabisita ni, pero gisuggest po nila ni mga kaigsunan. Great Wall of China, daghan sa itong kaigsunan nakabisita ani. Sa di pa kunutan mga matay, mo bisita gid kunutan dito. Usas mga gisuggest nilang kaigsunan ang isla kunos Boracay. Dapat mo bisita mo dito kuno. Kay giayo na ni Tatay Digong limpyo ng ayo. Pero ilan ang suggestion mga kaigsunan sa di pa kunutang mga matay kinahanglan mo bisita ta dito. Tingali mga kaigsunan na amoy mga lugar inyong binanghuna nga inyo kong adtuan sa di pa pud mo mupahuway, di ba? Ako na ako ko ginahuna mga kaigsunan nga lugar na akong bisitaan sa di pa ko moingon nga Lord, I'm coming home. No? Pero naaranas ako una-una, pero usab yun magkaigsunan na gusto nako nga mahitabo pag yun unta sa di pa ko mubiya o mutaliwan ng kalibutan na nagbasa ko niya itong yaging adlaw kining railway palibot sa Mindanao. Gusto ko nga sa di pa ko mamatay makasakay unta pa ng tren mulibot sa Mindanao. Laliman kagikas Davao City, Wanhas Digos, muadtos Kidapawan, muadtos Kabakan, dritsos Tabato City, dritsos Iligan, padung sa Cagayan, padung sa Butuan, padung sa balik sa Tagum, unya Panabo, balik sa Davao. Lamian gid siguro gisakay anak Ma'am Dok, di ba? Nga magsakay-sakay lang kamutuyog pa. Unya naapod sila separate nga gikan sa Digos mo atong Jinsan balik, naapoy gikas Iligan mo atong Zamboanga City balik, naapoy gikas Surigao o Butuan Surigao balik. Kini mga lugar nihong kos Ginoo anay ko Ginoo. Palihog ko no, ayaw sa ko kuan kanang itugot nga mutaliwan mintras di ko kasakay anang mulibot. Pero unsaon taman yun di na yun kaabot, pero hangyaw man na. Nabasin kay itugot, di ba? Hangyaw man na. But anyway, naapoy gingon nila nga dunay mga butang angay na kung himuon mga kaigsunan sa dili pata mamatay. Unsa man ni number 1. Ang gingon na nito is funeral plan. Dili mo ta funeral or life plan. Asa may sakto na life or funeral good siguro na, no? Okay, pero anyway, kinahanglan gyud kuno na ata ana. Karon ini kamatay na to, kabalo na tan-ah sa tayo lubong. Sa katao ginganlan og si Michael Handolf, ingon siya nga nagpalit na siya lugnanan. Iyan ang gi-order na ang iyang bulak, unsay mga kolor siya nagpili, ang pintal siya lungon, kabalo na siya, unsay kolor siya lungon. Aron ini kamatay niya, diretso na lang, maisad. No? Funeral plans. Ikaduha igsoon before ta mga matay isitol kuno nato dana tong bikil-bikil. Tinuod ba ni mga kaigsunan? Dapat isitol kuno nato daan kay uban nga namatay natulog anang gabi pag mata nila sa buntag patay na. Dunay mga problema nga wa nila nasitol. Unya ra ba gyud klaro ra ba ginaigsoon na kay problema magproblema gyud kapag abot sa adlaw unya sa panudya. Ato nang himuon mga kaigsunan, ayaw naghulatan ninyo. Mga anak, mga ginikanan, ayaw hulata. Nang atong minahal sa kinabuhi, nga nabitla nato na anas lumon, ayaw patalang akbo-akbo, maghilak-hilak, mingon nga pasaylo ako, day, pasaylo ako, day, pasaylo ako, dong, pasaylo ako, day. Ulahin naman ang mga kaigsunan, musugot ang sadili, ato nang himuon daan, sa dili pata, mutaliwan. Okay, number 3, ang suggestion daghan pa pero tulo na itong gikuha kay basig abtan tag alas 2 kadlawon.
maghimo kuno tadaan og last will and testament. Diris ato sa Pilipinas dili kay na common. Pero sa ubang lugar, Europe, Western countries, buhi pa sila maghimo daan. Bisan sa Bible mga kaigsunan, himo biya na daan mo ba na itong anak niya yung tay, kuha ko na ako daan kong bahin ni. Diris ato biya, watamanan anak. Kung maingon na itong mga anak nga, kuha ko na ko daan tay, murang may insulto ta. Pero kung papa, himo na niya daan. O ikaw daw, himo ng kaguran, himo ng ligo, himo ng buna, isa ka igsoon, kung sa may imo ng lampas. O, hibahin daan. Ano di na mag-away, di mag-ilog sa ligo, di mag-ilog sa kaguran. Last will and testament, himo na to daan. Pilipay bitaw ko nga, na mga kaigsunan rin sa buntaas, nga nitambag yun di Papa Paulin. E dugay-dugay nito nagibahin niyang kaptangan, doon ay igsoon ni Hunghong dito. Kung naapa mo din karon, salamat ninyo ni Hunghong, Ling, bahina na daan imong kaptangan sa imong mga anak, kayo di mo bahinon, mag-away na sila Ling. Tinuod yun, gibahin, pero nag-away man gihapon. Pero sige lang, di na kaayo dako ang away. Napat yun. Inanglan ko noon na atay sama kang ago requests before we die. Now, ato-ato lang depende na niyo kung sa inyong request. Ginoon, naghimo naman ko sa akong request. Pero mga ginikanan, sa di pa mo mga matay, kung sa may inyong hagmyo sa Ginoo. Sa di pa mo mga matay. Kabalo ko kita mga ginikanan ang atong hangyo, magyod. No? Paminaw mo mga anak, kay mo ni hangyo sa ginikanan. Generally, atong mga anak, di ba? Lima, itong mga anak, magbinuutan unta, malampuson, makaminyo o kanang tao nga makadala po niya dito sa langit, di ba? Muna itong handong ginikanan, wag yun ta naghandong naglain, amot sa uban. Muna handong sa mga ginikanan. Amot ang ginikanan mo nga, ikaw dong, pastan, maligsan, paunta ka. Naghandong ginikanan, anak. Ikaw kaning bata at ka, gahit kay kagulo, matukang paunta ka, matukang. Mga estudyante, sa inyong handong, siyempre, pastor, kapasar ko man kong eskwela, magkapasar ko, di ba? Pasar ko board exam, tapos pastor, kita akong trabaho, magkabana ko, gwapo, mabuhit na nako akong bana. Inana ba na? Yahay, yung banaha. Hiluin na ninyo magpabuhit. Sa mga negosyante sa inyong handong, dapat karon tuig ka manindot unta ang negosyo, di ba? Nindot unta mo saka-saka ang atong mumahal untang piso kaysa dalar, o di ba? Negosyante mo na. Unya kining akong buluyagon kay mga trabahante, maintag mag-resign na ni, manghawa na ni, o ba na maglangga, no? Hawa ko tani aron di na labat ko ulo ni matuhan na. Kunya kinahanglan ta bayan di na kaayo man digpan kanang istrikto karong tuiga aron nanapoy mga amnesty unta, no? Na mga employees pod unsa inyong handom mga request, di ba? Mga teachers, sweldo taasan unta pareha sa pulis o army. Nagkaingon mas tatay ni ko nga ay lang sa tunga-tunga lang sa bukot-bukot ra dayon mo. Pero mo na yato mga handom, uban pa. Now, kabalo ko nga naay uban ninyo nga gisekreto lang ninyo na amoy hangyo sa Ginoo. Inyo lang na. Pero musugot tag sa dili na agi tay handom igsoon tay hangyo sa Ginoo nga sa dili pata mamatay. Di ba? Di pata mamatay. Matuman unta na. Sama ni Agur mga kaigsoon ninyo niya Ginoo. Duha lang ang akong hangyo ninyo niya. Nakoy hangyo Ginoo duha lang. Unya gawas nga duha lang ingon niya. Ayaw intawon Ginoo ihikaw nako ni sa dili pa ko mamatay. Mao ba ko atong una-una mga kaigsoon ato hangyo sa Ginoo? Kana bang murag i-personalize ginato ang Ginoo ba? Ginoo, kining akong hangyo duha ra man ni. Duha ka listahan. Paliho Ginoo, ayaw tawag hikawi.
sa di pa ko mamatay, itugot Ginoo. Niya ang hangyo sa libro sa balasahon sa Proverbs mga igsunan. Number 1, ingon siya dinhi, God, I request of you, please do not deprive me. Ayaw ikaw, Ginoo. Number 1, ingon niya, remove falsehood and lies from me. Waa kini, Ginoo, sa ako ang akong pagkalimbungan o pagkabakakon. Ganuman mga kaigsunan, nga ingon man si Agur, nga kwa ang akong pagkalimbungan o pagkabakakon. Si Agur mga kaigsunan, dili siya gusto nga mamatay, nga bakakon kay nganuman, musugot kag sa dili. Samtang kita magkinabuhi ni kalibutan na ato makita mga kaigsunan kung unsang epektos pagkabakakon. Number 1, kamay na kong gilista din mga kaigsunan, pinadayag 14:5. Ang mga matarong, walay lama, walay mga bakak, ang ilang mga bakbak. Dili musultig bakak. Proverbs 6:17, ang Diyos mismo mga kaigsunan, wala gayud iyang yung gikasuan o dili niya gikalipay ang mga tao nga mga bakakon. Busa bitaw giapil niya sa napulo kasugo. Exodus 20:16. Unsay pinaingon diha? Thou shalt not bear false witness, dili ka magsaksi o baka. Busa si Agur mga kaigsunan, ingon niya, Ginoo, ipahilayo kanako ang pagkalimbungan o pagkabakakon. Nga naman, ang pagkalimbungan o pagkabakakon mga kaigsunan, makagunob sa relasyon, makagunob bisan pas panimalay. Daghan kayong panimalay mga kaigsunan ang nagunob tungod sa pagkabakakon. Tinuod dili. Dishonesty in the home, in the relationship. May istorya akong nakuha mga kaigsunan, 1900s, katong nakabasa ni nga istorya, entitled The Boxers' Rebellion. Unsa man siya? Ako nakabalo ng istorya mga kaigsunan, 1900s, napulo ka mga nasod sa kalibutan, gipadala ang ilang mga sundalo dito sa China. Nga naman, ay nahitabo mga kaigsunan, gipamatay sa mga Chinese nga peasants, gitawag silang mga boxers, mga kung fu fighters. Ilang gipamatay ang mga missionaries dito sa China. Ang pangutanang nga naman, ang mga kaigsunan niya ang istorya. Kining tulo ka tao dito sa salon inanan dito sa Amerika. Mga newspaper writers, media men, reporters. Samtang sila nag-inom-inom anang gabi, nag-ingon sila bay unsa may balita para ugma. Ingon ang isawa may maayong balita para ugma. Ikaw ay ambot unsa kay maayong istorya para ugma. Ingon nila ngano di ta maghimog istorya ka. Maghimot ang istorya atong i-print karong gabi. Ang istorya ingon ani nga dunay mga nasod sa tibuok kalibutan nga ilang gipadala ang ilang mga tao dito sa China kay ilang gubon ang Great Wall of China patagon. Grabe nga istorya magigsunan, asa ni tabo dito lang sa salon imnanan anang gabi. Pagkatungang gabi, grabe ng newspaper nga hitabo, padala tibuok kalibutan. Ang news, daghan nga mga tao, mga engineers nga mubungkag sa Great Wall of China, busa ko ana dito sa ila karon sa nasod sa China. Ang mga peasants, mga kung fu fighters sa China, mga kaigsunan, nangandam tanan nga makita nila mga kaigsunan nga foreigners, mga foreigners, ginapatay nila. Natingala ang mga nasod sa Pilipinas, Pransya, Japan, ug tanan ubang mga nasod, Germany, Russia, US, British, tanan nga nasod.
Tingala sila nga gipamatay sa mga boxers, kung fu fighters, ang ilang mga missionaries. Ay lang giban-an mga kaigsunan, tungod lang sa bakat nga gihimo niining mga newspaper men dito sa imnanan sa Amerika. Grabe ang paghitabo mga kaigsunan. Naa sa history karon, basahon ninyo. The Boxers Rebellion. Grabe mga kaigsunan. Ngani, mo ni hinungdan mga kaigsunan nga samtang dito ang taga-British nga soldiers kunya ang Britain dito sa China. Lakbit mga kaigsunan, usa sa bayad sa China sa British mao ang Hong Kong. Hong Kong giangkon sa British, bayad sa ilang gihimo sa ilang mga katawhan, ug bag-o lang giuli sa China mga kaigsunan o sa British ang Hong Kong, di ba? Bag-o lang ang giuli, mo bitaw lang karon tingata mo nga naman ang mga Hong Kongers karon nga sigig naa sila grabe nga protesta, di ba? Usa na mag-insunan sa epekto katong mga Boxers Rebellion. Okay. Next. Kadungog mo aning kanta bitaw ni Michael Bolton. Usa ni mga kanta mga igsunan nga di ko ganahan maminaw. Minsa, I said I love you but I lied. Pagkawa ba'y batasan ning kantaha. Ganahan mo na maminaw mga lalaki, mga babae. Ingnon mo I love you sa mga babae unya. Namakakilala sila, inyar bang babae, mayroon na kining pasalig, di ba? I said, I love you kuno niya, but I lied. Bantay-bantay yun mong mga lalaki. Bawas-bawas, dahil kuno, ingon lang, bawas-bawas muna, sir. Okay. Now, sometimes we lie to support another lie. Sakay kus pabama, gikas kagayan, pauli din amahan, iyang anak, unya ang iyang asawa na diri. Ipangutanas kong doktor, pilay edad na mong anak? Sir, size. Pilay edad, ma'am? Size. Pangutan ng bata, dong pilay edad mo dong? City. Kasagaran na mahitabo, di ba? Mamakak lang kita aron makalingkawa sa plitis bata. May gani ningon kong doktor na, sige lang, daghan mong bakante, o naalay bakante, ayaw mo sa bakon, ayaw lang diyan na siya po na siya palingkod. Mamaka, nga ang bata, di na ba na mo limon? Muna yung nitabo sa Emperor's New Robe. Unsa nitabo makaigsunan, ingon ang hari, unsaon ako pag sukod, kung ang akong mga tao faithful sa kuha. Naapoy nag-suggest po siya nga, Senyor Hari, sa iyo na kaya na, duha ka po niya nga tigtahi sa iyang sinina. Inaani mong himoon, Senyor Hari. Magtahi mig sinina ni mo, nga espesyal kayo ni nga tila. Dili nang nakita sa mga tao nga dunay daotang plano ni mo. Kanang mga tao nga dili maayo ni mong magsuporta ni mo, di sila kitaan ang makakitaan ni katurad yung mga tao nga buutan o maayo ilang intensyon. Pero ang duha mga kaigsunan, wala yun nagtahi. Niabot ang adlaw, ingon na Senyor Hari, karon mo ng adlaw, amang isuot ni mo ning bag-o ni mong suot, wala yun gitahi mga kaigsunan. Gihuguan nilang hari, unya ilang gisuotan kunuhay sa maong bistida, new robe. Karon Senyor Hari, guwapo kaayong imong bag-o nga robe. Ang makakita ra nga, Senyor Hari, timanye, katulang tao nga walay daotang plano nimo. Tinuod man ni paso ang hari, nakabalong mga tao nga mautoy istorya. Ang tanan nakakita, miingon yun, pagkanindot sa bag-o nga gisuot sa hari. Pakpak sila tanan mga igsunan, nindot kay gisuot sa hari. Be long live the king, wapo kay suot. Until niabot ang bata o gibiran niyang iyang nanay. Ingon ang bata, nay, nganong naghugo ba ng hari? Mga kaigsunan, say may tabunas itong panimalay, di ba? Mamakat gani ang mama, mabalaan sa anak, ay sama ha, ay sama, bakit? Malatusan ba? Magkupot yun eh. Or ang papa,
Nabantayas bata, pag unsa man to, kinsa man to pa, ay saba. Balipan kita sa imong inahan. Kinsa man to dong? Wala man ma. Bakat tanan mga kaigsunan, kay aron mutabon lang sa ubang bakat. Usahay, mamakat ko ta sa atong tugalingon, usa ka adlaw ana na ay mga bata nagtapok. Dunay iro. Ingon ang mga bata, ato ning atimanon kinsa kay tagiyani. Ingon ang mga tao, kinsa may unsa man nato pagsabot, kinsa may mo atiman aning iro, nakita nila makaigsunan. Ingon ang bata, sayo ra kay na. O kinsa nato musulti mo istorya nga kinang pinakabaka kun jud kaayo, mo'y tagiyas iro. Ingon ang mga bata, mas maayo tingali ba? Sawa pa sila kasugod makaigsunan, niabot ang usa ka sakto sa tinuod niya sa istorya kong gibasa, usa ka ministro. Ingon dayon ang ministro, unsa may inyong gihimo? Kinsa man ang iro? Nakita na mo ni sir. Ya, kinsa may unsa mo na? Ano na magud niyo? Kinsa sa amo ang istorya pinakabaka gyud kaayo? Mo'y ang hatagan sa iro. Ingon ang ministro, mga bata di na mayo. Kaya po sa una sa pag may gamay pa po, pareho po ninyo, wa medyo po mamakat. Ingon ang mga bata, ihatag na niyang iro. Ihatag sa iyang iro. Kaya mamakat mamuta sa atong kaugalingon. Bible says, all men, including women, men is generic here, di ba? No? All men and women are liars. Now, others do dishonesty even in their business. Munang ingon ang Proverbs 20 verse 10. Ang Dios suko gyud siya kung dawa atong timbangan magnegosyo ta, na ay timbangan para pangumpra, gaan kaayo ang kumprahon, na apoy timbangan para pamaligya, bugat na kayo baligya. Na apo tayo sukdanan nga di pareha. God hates such business. One day, usa ka Greek philosopher by the name of Diogenes. Naglakaw siya sa streets of Athens, nagdala og lampara. Suroy-suroy siya palibot sa Athens, mga kaigsunan. Gipangutana siya, Diogenes, sir, ngano nagdala man kag lampara nga udto mang tutok? Unsa may kaulugan ana? Ingon si Diogenes, I'm looking for an honest man. I'm looking for an honest man here in Athens. Mga kaigsunan, kung musulod si Diogenes karong kautuhon diri sa atong simbahan, unya mangutana, moingon, I'm looking for an honest man. I believe nga daghan mga kaigsunan iyang makita dinis atong simbahan. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. This is why, ingon niya, the greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost souls are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Men whose conscience is as true to Judy as the needle to the pole. Men who stand for the right though the heavens fall. Revelation 21 verse 8, ngano si Agur makaigsunan, dili siya gusto nga magpabilin ang bakat diha sa iya, because the Bible says, basahan ninyo Revelation 21 verse 8, ang tanan, mga immoral, mga limbungan, mga bakakon, walay bahin sa kaluwasan. Paspasan na ito mag-eksunan, kaya alas 9:30 na. Ingon ang balaang kasulatan, He knows, ingon siya, give me neither poverty nor riches. Ingon niya, Ginoo, ayaw itugyan na akong masinati ang kanang tumang kapobrihon o kana akong grabe ra po kaayo nga pag-abundansya.
Give me neither poverty nor riches. Ngapang mga kaigsunan, because nasayod siya unsa mga kaigsunan ang katalagman sa mga tao nga makasinati nini. Number 1, of being poor. Talagang pobre yung kayo mga kaigsunan. Nga naman, usahay, ingon niya, basin o ako magpobre ragid po kaayo, unya matintal ako sa pagpangawat, unya akong mapasilpa ang ngalan. Nga naman, kaya kapobrehon mga kaigsunan, magatukmod sa tao, magabati siya, nagbiyaan siya sa Diyos, unya sa nitabo. Usahay mo ni rason nga ang tao mangawat mga kaigsunan, di ba? Gani sa balang kasulatan sa nanayo sa file, nagtuo sila, napobre na sila sa diyang ilang yatag sa Ginoo, ang halin sa ilang gibaligya. Apan nakalimot sila saad sa Ginoo. Salmo 37:25, ingon siya haring David, ako niagi pagkabatanon, karon tigulang nako, pero ingon David, wala yung ko sukad makakita nga taong matarong nga gipasagdan sa Ginoo, nga ni bisan pang iyang kaliwatan nga nagpangayo dihas kadalanan. I was young and now I'm old, he said, but I have never seen righteous forsaken, nor his seed begging for bread. Usay makalimot mo gudani mga kaigsunan nga mga saad sa Ginoo. Sa Philippians 4:19, memorize nato ni, God will supply all our needs. Maubitaw ginanta sa Matthew 6:33 that God will add all these things to us. All we have to do is seek first. Mrs. White, ingon niya, choose poverty, reproach, separation from friends, or any other suffering than to defile the soul with sin. Ni Armstrong kay gigon Mrs. White nagigsunan, death before dishonor should be the dishonor na ay sumpay ang nagigsunan, all transgression of God's law should be the motto of every Christian. Antidote magkaigsunan, balang kasulatan na discode 1 Timothy 6:6, godliness with contentment is great gain. Dirita sa kadato kaigsunan, ang nagsulat sa mga balasaw na discode nga duna po'y dakong katalagman kung kita mo dato rapod mga kaigsunan kaayo. Muna nga, he did not ask for riches. Ingon niya, God just feed me with the food allotted for me, nothing more and nothing less. Kung ito ng ampo na Ginoong Hesus, kung nagitudlo, give us this day our daily bread, not for 1 week supply daily, not for 1 month supply daily, not for 1 year supply daily. Just enough. Just enough. Many would like to be rich. Mabitaw nga na mga investments nga grabe mo drive ug maayo kay gusto musubutag sa dili mga kaigsunan. In one way or another, we're victims of this. Dinala nato isbutan o kung sa kinsa. Victims ta. Kaysa makalimutan. Recent survey. Nindot kayo nga survey mga kaigsunan. Gisurvey ang mga babae, mga dalaga inyo ni, mga lalaki ay mong paminaw. Recent survey sa SWS. Ang pangutana, unsa may imong pilion, kining dapit sa wala o dapit sa too. Pero naanay, hit mga kaigsunan. Ang question, which do you prefer? Na kwarta nga pangit or kanang dato gwapo pero way kwarta? Uspunan ko, ahay mo piliyon, dalaga, gwapo nga walay kwarta or pangit pero kwartahan? Kana pangit, kwartahan? Ha, kana pangit? Kanang gwapo pero way kwarta? Dagan bitaw diri sa ato, pag gwapo-gwapo pero way kwarta. Napoy pangit nga kwartahan, napoy pangit mo, way kwarta. Di lang ta mangisgutan na kay duha ka may gipapilian doon.
pangit nga kwartahan, gwapo nga way kwarta, asay piliyon? Abi ninyo mga kaigsunan, grabe ang resulta. Ang nipili sa gwapo nga way kwarta, 13% lang. Ang nipili sa pangit nga kwartahan, 87%. Naminaw pa ni atong ningay adlaw, giskutan ni Rene Centillas nga survey, ay makalilisan daghan kayong reaksyon. Tinuod man gyud pod. Ingon tong isa, bahala nga pangit na siya, pwede ba ko tabunan nga yang naong sa may kwarta? Pero nalipay ko tong isa, ningon niya, hoy, kaluoy mo po sa akong kaliwatan. No? Kaluoy mo po sa akong kaliwatan itahon. Pero, mo na resulta survey. Mga kaigsunan, mo na ang tinuod sa kalibutan karon. 87% o kirota patas-pantas. No? Pero, ganan ka na? Kortahan mo na. O kanang isa, dato-dato, magwagwapo pero ay kwarta. Ingon tong isa, bahala si Roy, saging basta labid. May mga unggoy kay. Anyway, Matthew 6:34. The Bible says, enough for the day is already very good. More than this has its own trouble. Kinahanglan pagkadaghan pa, daghan mo kang problema, tinubiya, daghan problema ng kwartahan. Kung daghan problema ng way kwarta, mas daghan kong problema ng way kwarta. Kailan mo aning tawhan na makaigsunan? George Eastman, siya ang inventor sa Kodak camera mo na nga, sa kunsay atong camera karon, may sige, pakudak mo, pakudak. Pero tingala ta, nganong ni commit siya suicide? Abin nyo yung balay mga kasaunan, 30 kabuok ang room sa iyang balay. Tanan nga mga sulugoon di uniforme, kada kaon nila na ay live music, ay makalilisan, ninduta tingalig na invite ato dito. Live music kada kaon, 30 ka rooms, maglisod kag suroy aning iyang balay sa isang adlaw. Pertin na tuah. Billions ang iyang gibiyaan, pero abin yun sa nitabo, usa ka adlaw ana, human niyang pamahaw, ingon siya kasawa, musaka sa kustaas, kay busog na ko, nisakad ton kay sunan pag-abot sa taas, wakay 30 minutos, nakadungog silang buto. Pagsaka nila, patay na si George Eastman, ang bukas pusing iyang giumum kipabuto. Kipangutana iyang asawa nga naman, siya grabe iyang problema. Napoy ingon nga, naglisod na itong ihap siyang kwarta, pastor. Busa, ingon siya, diri makaigsunan, teach your children not to be rich, but to be happy and contented. Mauni-unta ang atong goal, mga ginikanan. Dili kay atong sumultong na si Idong, kuhaan ni Kursuadong, kita ko, kay grabe kang kwarta ni Dong. Kinidong, himuan ni kay grabe kwarta. Ingon si George Eastman, teach your children to be happy and be contented. Kay mauna ang lias kalibutan, mag-unsa man ang bahandi mga kaigsunan, kung wa kay kalipay. Ang kalipay rabas bahandi, temporary mga kaigsunan. Ang tinuod nga kalipay, anaa sa Ginoo. Ingon ang maong bulasahon, lest I be full and deny you who is the Lord. Na mga katawhan mga kaigsunan nga ilang yung gidinay ang Ginoo, galing yaga-yagaan nilang Ginoo. Ingon sa quotation nila, greatest danger is not from scarcity but from abundance. Nga naman kaya ang tao mga kaigsunan, there is great danger in wealth. No? What is the danger? Is that it tends to make a man feel independent of God, who is the source of true riches. Usahay mo di na ampo, makalimot na tag-ahagi ka na itong bahandi, grabe na tamang istorya, hakit na kay sinuntian, mura nagkarab, no? Ilang mo karab mga kaigsunan? Ngayon mga tao mga kaigsunan, nga nahimong famous, nahimong batugan, nahimong kwartahan, unya,
nisugod na sila yaga-yaga sa Ginoo apan sultian kamo unsay nitabo nila. Pila lang akong gikuha magsunan. Usa kini si Christine Hewitt, journalist, unya TV host. One time ingon siya, the Bible was the worst book ever written. Unsay nitabo mga kaigsunan, si Hewitt nakita nga nasunog sa iyang sakyanan. Tingala sila og nganong nasunog, namatay siya human yang isulti ning istorya. John Lennon. Daghang nakailan ning John Lennon, Luloy Rama may kaning John Lennon di baloy. Luloy. Kinsa ni John Lennon? Sikat niya sa Beatles, pagsalunan, usak adlaw na, gi-interview siya, ingon niya, Christianity will be gone forever, di na magdugay. Yes, Jesus, may itong tao, pero why ayaw itong yung pagpanudlo? When in fact, ingon siya, we are now popular than Jesus Christ. Wa ramang bulan mga kaigsunan, December 8, gipusil siya, atubangan siya balay. Unong kabala, itama siyang lawas mga kaigsunan, patay John Lennon. Niya pa yung sa katao magsunan, presidente sa Brazil. During election, ingon niya, kung makakuha kong 500,000 votes, even God cannot remove me anymore from presidency. Nakakuha siya 500,000, more than 500,000. Pero makaigsunan, sa adlaw nga, himuon na untang inaugurasyon, kay ibutang siya, himuon ng presidente. Unsay nitabo, sa wa pa moabot, nagsakit siya makaigsunan. Hangtod namatay siya, wala pa siya ma-install na presidente. Muna resulta sa mga tao makaigsunan, usahay makalimot sa Ginoo sa ilang kabanto. Thomas Andrews, kailan mo ning kawan na magsunan, siya ang nag-design sa bangko nga Titanic. Sa diha nagipangutana siya, Sir, first voyage sa barko, unsay mong kaingon aning barko ha, sir? Saya tubang, this is very safe. Even God cannot sink this ship. Pero kabalo mo makaigsunan og unsay nitabo sa Titanic. Permiro rang biyahe moadto unta sa New York. Wa kaabot mga kaigsunan. Marilyn Monroe, gibisitaan siya ni Billy Graham, giingnan siya ni Billy Graham, Marilyn, I'm here because the Spirit impressed me to preach Jesus to you. Kailan mo kisas Marilyn Monroe, makaigsunan, goddess of Hollywood. Abang iyang tubag, no, sir, I don't need your Jesus. Wala madugay makaigsunan, nakita si Marilyn Monroe nga namatay diha sa iyang apartment. Mga kaigsunan, ning kautuhon, kung unsa man ang atong hangyo sa Ginoo, kung unsa man ang atong mga pangamuyo kaniya, ato kunong sulayan o tan-aw usab, timbang-timbang kining kaalam nga gisulat sa basahon sa proverbio. Ingon ang nagsulat, remove falsehood and lies from me, and to be contented with what I have. Kay nga naman mga kaigsunan, ang atong pagpangalagad dili kinahanglan nga magsigita og tago-tago og pagpamakak og pagpanghimbong sa uban, kung dili ang mga linuwas putli at ubangan sa Ginoo. O ang atong pagpangalagad mga kaigsunan, dili kinahanglan og daghang mga bahandi, kung dili ang kalipay diha kung kita kontento, matarong at ubangan sa Ginoo. Kaya Dios nagsaad yun nga dili kita niya kulangan bisag unsa itong paginahanglan sa batag adlaw, kung kita magkinabuhilan, matarong, putli at ubangan sa atong Ginoo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan ning kautuhon mayang pagako.